mahibalo sa sugop sa Ginoo. Sa hapit na siya mukayat sa langit, tinun-an gisugo niya. Panlakaw kamo, isang yawang pulong ko, karon ako asya dito sa kalangitan. Naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon lalinon ang nagtuman. Bisan tamayon tao, di ay biayon sa tanan nga katawhan. Ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon. Daghang kalisdanan atong hinsugatan, apan siya magauban. Angkod sa katapusan, sa kapanahunan, karon ato asya ito sa kalangitan. Naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Karon ato asya dito sa kalangitan. Naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Usa tumanong ta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magmadasigon kita. Aron di paningan sa dugo sa katawhan. Karon ato asya dito sa kalangitan. Naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman, kuhaon ug lalinon ang Mga higala, kumusta? Ngayong gabi kanyong tanan, kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran
mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga igala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Sa gihapon Ginoo, among ihatag ang mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Ikaw ang Dios nga angay daygon alagaron ug pasalamatan. Salamat nga hangtod ni ining mga panahona, gawas nun pa ang mga pulong sa kamatuoran nga mapadangat ngadto sa nagkalain-laing mga puloy-anan. Tuguti nga magpanalangin ka sa tanang mga naminaw karon nga unta pinagi sa influensya sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug unya sila Ginoo imong kinahanglanon nga imong kabigon aron makaduol sa pagpangalaga dinha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Kining tanan among tuuhan ug among lauman nga among madawat pinagil lamang kang Kristo nga among matud nga Dios ug manuluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong nga kanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pata moadto sa pinakamin portion sa atong programa ato sa aning ibanan o pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone. Kuya John, maayong buntag. Matud pa ni tatay, makabisita ba kuno ka karong Sabado diri sa among church kay duna mi igagaw nga mosimba nga inyong tigpaminawan sa inyong nga programa. Unya kuya, naapoy mo bisita nga born again og mag-observe kuno sila. Okay, sorry lang gyud. Sorry lang gyud ha. Na some text missing naman ni. Sorry gyud may tungod ana kay og karong Sabado ang inyong tuyo wala yud tay ko na naman gud tay ko moadto ta sa Dumaguete og unya suri lang sa sunod na lang higayon pakisabi lang sa kinini ang mga bisita ninyo diha nga sa sunod nga higayon nya tiksi ko og otro kay aron kong makahatag og panahon nga ako nga ma-set ba nga moanha ko. Salamat. Last text nga akong basahon. Sir John mangut apang tana man eh. So dili lang usa ta. Patay basahon eh. Hello, maayong gabi kaninyong tanan dinha sa estasyon sa radyo o sa tanang naminaw. Amo nga pasalamatan kini nga programa kay pinaagi ani nga programa na bag-o ang akong papa. Amen. Nga kana mo na inindot nga balita nga ingon niya na pinagi sa pulong sa Dios na usab na bag-o ang kinabuhi sa tao. Kay mao ginay tuyo sa Ginoo usbon ug bag-ohon ta. Salamat kay si Brother Libby maghatag og mas maisad siguro Brother Libby sa di pa nimo ibanan sa nagpipila ka mga text message des imong cellphone. Mas maayusad siguro nga imo na nga malili usa diha ang atong monitor aron mahibaw-an nato og unsa giadin dapita din lugar ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, daghang salamat Brother John. So maayong gabi ino sa atong tanan nga mga pinalanggan tigpaminaw atong mga viewers karong gabi na. So atong gina-welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Unya ato sang gina-welcome ang atong mga viewers sa bisan diin nga bahin sa kalibutan karon kutob sa naglantaw karon sa ato nga live. Welcome ang tanan unya mamalihog gyapon higala nga atong i-share ang ato nga programa para nga daghan maka-view no unya daghang makapamati sa mga pulong sa atong Ginoo. Okay, ug namoy mga mensahe ding ipadangat. So panahon na higala nga inyong i-send no
din sa atong comment section sa Facebook or sa mga number namo ni Brother John. Pwedeng mo send mo para ang atong mabasa inyong mga importanteng mensahe nga inyong ipadangat ngadto sa inyong mahigalag maminahal sa kinabuhi, or ipadangat ninyo nga hinamong higalap na abang mo mga pangutana diha. So ato nang gina-welcome nya tangi karong taud-taud ang pagtubag sa pangutana, makahimo mo sa pag-participate mga higala sa atong mga diskusyon, no? Okay. Ato ning lilion makadiyot ang atong nakita sa screen. Niya si Brother Joseph Kimno. Mayong gabi usab diha kaninyo sir og sa tanan nga naminaw og sa gabyo karon sa live. Salamat sa pagbasa. Happy midweek sa tanan. God bless. Murag ugma pa Brother Joseph ang midweek, no, kay Martis paron. Martis pamanron, no? Ugma pa ang midweek Brother Joseph. Martis baron? Yes, Martis ron, Martis ron. Okay. Salamat Brother Joseph. Okay niya po si Edelberto Higante Sumalinog. Good evening everyone. Ato po nakita si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libby og sa mga kaigsuonan nga madasigon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. God bless sa tanan. So maayong gabi po diha Brother Ronilo og maayong pagpaminaw nimo kanunay nining atong programa ang Jesus is our hope. Okay, ato po nakita si Rowes Eileen. Ang iyang mensahe, good evening ninyo Brad, God bless. Niyasad si Bibi Chris Silvano. Mayong gabi ninyo Brother John. Niya po si Gabriel Dominado Porrado. Mayong gabi Brad, watching from Tagaytay, Manila. Oy, maayong gabi is tanang taga Tagaytay ron sa Manila. Magandang gabi sa inyong lahat dyan, mga Cebuano at taga Tagaytay, no? Maraming salamat sa pagpanood nyo sa ating programa. Si Brother Gabriel Dominado Porrado. Niya pag yung mensahe si Bibi Grace Silvano. Good evening yung duha diha ni Bro John o ni Bro Libby. Okay, good evening. Niya Bibi Grace Silvano. Amen. Yeah, blessed. Okay, yes, Bro Lib Martis pakaron. Happy watching sa tanang mga nagatanaw og nagapaminaw. God bless natong tanan mga kapaglaom gikanin ni Baby Chris Silvano. Naminaw mi karon sa akong Sister Joy. Okay, salamat kayo, no? So makahimog yapon higala sa pag-send og mga mensahe aron ato nang basahon, pero ari usa ta sa pikas nga screen ato ning lilion ang mga nag-like o nag-heart sa ato nga tulumanon. Atong nakita si Edelberto Higante Sumalinog. Niya pod si Lovely Diheto. Niya pod ang gabi inyo diha sa Malabon. Niya sad si Brother Gerardo Alobitanya, Brother Luloy. Daday, may gabi inyo diha sa Australia daday, uman ko Mami Banji, inyong duha ka mga kabataan, kumusta gyud mong tanan diha daday? Ang Ginoo amoma sa iyang pagigugma kaninyong tanan diha ug sa tanaro sa Australia nga naminaw sa nanood sa atong programa, lalo na kung igagaw diha si Cheryl Olasiman, anday unsa magibana apelyido si imo bana ron, no? Sila pa Ma'am Petty Miss Simon ng Ma'am Oslington, no? Geraldine, mayong gabi isinyo diha sa Australia. Tibo kalibutan nga nagsunod ning atong programa. Mayong gabi. Okay, ato sang nakita si James Laloses. Niya pod si Aurelia Villa Fuente. Niya pod Ginalyn Lumuntad og si Brother Ronilo Itang. Aritas mga nag-heart niya si Ezekiela Bueno Ruiz. Niya pod si Ruiz Aileen, si Jello Canales. Niya pod si Gabriel Dominado Porrado,
Bibi Chris Silvano, si DGL Idar, niya po si Jaja Aligado Nolia, niya po si Syudjan Hista Abalye, niya po si Brother Neljon Bersero, niya po si Brother Jemer Reyes. So muna ato nakita karon sa ato nga screen, niya balikan na to ang pikas nga screen higala kanya mga napuno nga nag-send og mga mensahe niya si Brother Jemer Reyes. Mayong gabi Brother John o Brother Libe. So good evening also Brother Jemer. Ano pagus Bibi Chris Silvano mag-share sa ko mga brother aron naapod makapaminaw. Okay, salamat kaayo no. Na ato yung i-share atong programa para nga di lang ikaw, di lang ako ang makapamati kundi daghan ang makapamati sa pulong sa Ginoo. Okay, sa pagpadayon sunan ibalik dako ang panahon ni Brother John alang sa pangutana. Okay, daghang kayo nga salamat Brother Libe. Ato ning tagaag pagtagad giri nga pangutana. Okay, sa Biblia ang Dios naghatag sa sayon nga paagi alang sa kaluwasan sa tao. Ang pagtuo ug ang pagpabautismo. Marcos 16:16. Pero kamo daghan pang chichiburitse. Inyo pang lisod-lisoron ang tao sa kasuguan. Salamat si Aljerne. Kiragan salamat Brother Aljar no sa imo diri nga gitext. Unya kinasing-kasing namo ning gidawat sama sa pagdawat namo sa uban nga mga nag-text dire. Okay akong basahon unya nagduda ko Brother Alger nga wala kay load kay nag-text ko unya 2 times wala may reply. Akong gisulayan og kuan pagdayon ako ngari sa radio gisulayan ako og miss call nag-ring man. So I'm sure nga imo gyud nga na-receive nga ang imong gi-text diri atong tagaan og pansin na ining gabihuna karon. Okay, sa Biblia ang Dios naghatag sa sayon nga nga paagi alang sa ikaluwa sa tao, ang pagtuog ang bautismo. Pero kamo daghan pang chichiburitse, inyo pang lisod-lisoron ang tao sa kasuguan. Salamat si Aljerne. Okay, daghang kaayong salamat Brother Alger, no? Ang tinuod paggasulti kana bang imong reaksyon o rason nga kami daghan pagchichiburitsi amo pang lisod-lisoron ang tao mahitungod sa kasuguan kani Brother Alger mauni imong reaksyon o mauni nahimo ba nga reaksyon nimo tungod diha sa imong kasing-kasing wala kay tuyo sa pagsunod sa kasuguan sa Dios sama sa uban karon nga ila gyud gipaila nga sila nagwali sa pulong sa Dios, nagtudlo kuno sila sa kamatuoran, pero ilang gipanghimakak ang kasuguan. Ni ay daghan nga mga bag-o gyud nga text nga nag-abot sa amo dire nga matud pa naglibog sila. Ngano man kay hugaw kuno ang kinabuhi sa tao nga nagsunod sa kasuguan. Unsa patong uban dito di lang nako masag-ulo, no? Kinini ang hugaw ang kinabuhi sa tao nga nagsunod sa kasuguan. Niya buot pasabot nga silang wa magsunod maoy limpyo. Niya wa na ko kakuag unsay sunod paadto. Okay. May tungod aning imong gitext Alger. Wala man sa gyud pod may maglisod-lisod sa tao. Unya wa sad may maghatag og daghan pang chichiburitsi sa tao. Ang amo lang kung kay Bible based man nga programa kung unsay gihan-ay sa Dios dinhis balaang kasulatan nga angay sundon, angay tumanon ug angay nga ipaabot sa tao mo nay amo na nga gihimo. Pero wa mi maghimo og paglisod-lisod sa inyo ha. Ang amo lang nga gipasabot mo mahitungod sa kasulatan. Tinuod diha sa Marcos 16:16 naghisgot ra na og pagtuo kay ingon manggod ang Ginoo si Kristo mismo siya nga busa panglakaw kamo ug himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa kalibutan.
nga niya nag-ingon si Kristo ang mutuo og ang magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. So dinhi ka naghimog konklusyon nga ang Dios naghatag og kasayon aron ang tao maluwas, dili mi ana supak nga naghatag og dakong kasayon aron ang tao maluwas. So ang kasayon nga gihatag sa Dios sa tao ang pagtuo ug ang pagbautismo unya maluwas. Pero nahibalo ka ba, Brother Alger, kung unsang klasiha sa tao nga angay pagabautismuhan? Ug unya nahibalo ka ba og unsang klasiha sa pagtuo ang gikinahanglan? Kung wala nagtuo kung wala, kay nganong ingon man niini ang pormada sa imuhang gitext dire. So aron imong mahibaluan ato ning hatagan og dako nga pansin. Kung imong basahon dinhi sumala sa gihisgutan, akong basahon dinhi sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 14 tanawa 17, 20 ug 26. Kay naghisgot man lang ka nga ang mutuo og magpabautismo, wala ka ba masayod kung unsang klasiha sa pagtuo ang gikinahanglan sa Dios? Ug wa ka ba masayod kung unsang klasiha sa tao ang pagabautismuhan? So aron imo na ang mahibaluan, no? Unya sa likod magud niini nagpasabot ka nga wa na kinahanglan na ang pagtuman sa kasuguan. Mobitaw na nga ang uban karon matingala gyud ka, mahibulong ka. Kay ang ila kuno bag-ong tugon na lang, wa na sila anang daang tugon. Maunay gisulti nila. Sa uban papud kay dinis bugo na may daghang mga nagwali. Halos bisan unsang adlaw na lang ang pilion, may Domingo, may Sabado, may Huwebes, naa sa mga eskinita, naa sa mga public place, sila nagwali sa maayong balita. Hinoon wala ko'y nakita nga gipakadautan sila tungod kay nagwali sila sa pulong sa Dios. Ang importante lang mao nga kanang atong giwali mao banay nahimong kabubuton sa Dios, kay kung magwali ka unya dunay mga taong ning tuo ni ana kanang kalag ni anang tawhanaa imo man ang tulubagon. Nagwali ka nga wa na subay sa kabubuton sa Ginoo. Karon niya naghisgot man og pagtuo sa 2:14, no? Gisgutan dinhi sa Santiago, gisgutan sa kapitulo 2 unya 14 kung ato ning basahon 2:14 og niya sa 17:26 og kinini ang Santiago 2:14, 17:20 ug 26. Kung basahon na nag-ingon din hiyo, hinunua ang matag usa ka tawo matintal sa diha nga madaldal ug mahaylos siya siyang kagali 2:1 maday ni ang atong gibasa. Okay, 2:14 nag-ingon din hiyo akong basahon kung unsay gisulti dinhi mao day sad nga nasaag ko kay nalaksi ang isa ka page sa ako nga Bible tungod sa kadugay kakaraan na gid aning Biblia ha. So arita sa bag-ong Biblia aber mao day nga nagsala ko kay kuan man ni kinini ang na kuan unsa ni nalaksian maday ni kay karaan na magugay ning kanini ang ato nga Biblia. Well ato kuno ning tan-aw dinhi og unsay gisulti dinhi nag-ingon dinhi aning bersikulo ining bersikulo nag-ingon nga matud pa sa 14, mga igsuon ko unsa may kapuslanan kung ang usa ka tawo magaingon nga siya adunay pagtuo apan wala siya'y binuhatan. Tandaan ha, gi-question kanang mga bahina nga naa siya'y pagtuo pero wa siya'y binuhatan. Sa inyong huna-huna, ang pagtuo ang buhat nagbulag ba? Wala. Gisulti din ni sunod, gisulti nga makaluwas ba kaniya ang maong pagtuo? Pagtuo ha? Mo ni ang
sulti din makaluwas ba kaniya kanang pagtuuha. Sa 17 akong basahon, sa ingon usab niya na ang pagtuo patay kun kini walay binuhatan. Sa ato pa dili enough lang ang pagtuo lang unya wa kay binuhatan. Importante gina unya ato kuno nebe nga basahon sa 20 og kanini ang 26 niya sa 20. Apan utawong kulang-kulang, buot ka bang masayod nga walay kapuslanan ang pagtuo nga bulag sa binuhatan? Busa diha sa imong pagtuo, maila og makita na pinaagi sa imong binuhatan. Kay kung may pagtuo ka, unya wa kay binuhatan, ang gisulti sa Biblia, kulang-kulang. Ha? Unsa maning kulang-kulang? Wala ka mainsakto, wala ka mahusto, kuwang-kuwang. Kung sa sinultihan pa sa uban, may something. Unya, gusto ka nga ang imong pagtuo, dunay something. Dini sa 26, ato ragong basahon, nagingon, kay maingon nga patay ang lawas nga mahibulag sa espiritu, mauman usab patay ang pagtuo nga mahimulag sa binuhatan. Tandaan nato na nga ang pagtuo o ang binuhatan mag-uban, magkuyog ba? Magkuyog sila. Karon, ang pagtuo ug ang binuhatan, tandaan nato, magkuyog magyud na. Magkuyog na sa gusto basa di gyud magkabulag. Diha sa pagtuo ug diha sa imong binuhatan, wa na ba nimo kinahanglan na pa ang kasuguan? Pamatii ra gud ang gihisgutan ni San Pablo sumala sa Roma Kapitulo 3 versikulo 31. Matud pa ni San Pablo, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo? Hinunua wala gayod, gipabarog hinuon nato ang kasuguan. Busa kung duna dihay mga nagwali nga murag ipaila nila sa mga tao, kalabi nagmabasa ilang ipakita ng Roma 3:20. Unya wa manggupod in tao na nila masunod og unsa na dihang gisulti San Pablo nga walay tawo pakamatarungon pinagis pagbuhat pagbantay sa kasuguan. Kay pinagis pagbuhat pagbantay sa kasuguan nagaabot tinon kay balo sa sala. Unya ang 2:13 nagsulti si Pablo gihapon. Kay dili ang nagapatalinghog maoy pagamatarungon sa dubangan sa Dios kundi ang nagatuman sa kasuguan sa Dios. Unya og dili nimo na subayon unsa ng mga bahina mapasanginlan nimo sa Pablo nga sama ra pud nimo wa magsunod sa kasuguan. Ang Roma 3:31 timan niya ang pagtuo ug ang binuhatan di magbulag magkuyog niya. Diha sa pagtuo ug diha sa binuhatan wa na ba kinahanglan ang kasuguan? Wa na gyapon. Roma 3:31 nagingon gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo? Hinunua wala gayud, gipabarog hinuon nato ang kasuguan. Busa kini nga programa nga inyong ginapamatian sama sa kang Apostol Pablo nga nagpabarog mahitungod sa kasuguan. Tandaan nato na nga pinaagi sa pagtuo wa gid na mabungkag ang kasuguan. Ang imong basahon ragod Brother Alger sa Galacia 3:24 nag-ingon nga matud pa nga gihisgutan ni sa Galacia Kapitulo 3 versikulo 24 nagingon busa ang kasuguan nahimong atong magtatagad og mag-aagak ngadto kang Kristo aron kita pakamatarungon pinaagi sa pagtuo. Tandaan nato na nga mamatarong ka pinaagi sa kasuguan nga nag-agak nato ngadto kang Kristo. Karon kung pagtuo unya way buhat, way kasuguan, matud pas Biblia, patay. Kunya, gikinahanglan na sa Dios ang patay nga pagtuo. Kung atong basahon ang Colosas 2:6-7, nagingon, busa maingon kaniadtos yung pagdawat kang Kristo Jesus, padayon kamo sa pagkinabuhi diha kaniya, uban sa pagtuo nga mga pinatubo o mga pinagamot. Gikinahanglan sa usa ka tawo nga mutubo og mugamot. Ang tuyo sa pagtubo aron kamo progress. Ang tuyo sa gamot aron kamo lig-on. Karon kay patay man ang pagtuo nga walay binuhatan, dili makaprogress, dili makatubo
og unya tan-awa lang kung unsa ning mga matangas, mga magtutudlo kuno pulong sa Dios nga tudluan ka sa pagsupak sa kasuguan. Balikon nako ang akong gisulti. Kamudihang mga gwapa og asawa og mga gwapo og kanana ang bana, angay mong mag-amping, angay mong dili mo kumpiyansa niining mga taong wala nay kasuguan, kay kuno lagi ang nagsunod sa kasuguan mga hugaw, usahay makapanlimbahot manis balhibo ni unya feeling insakto na gyud ang ilang gisulti, pero kutubra na sila din kung imo na nga susihon dili na makaprueba, dili na makapamatuod sa ilang ginasulti. Ug unya ang pagmensyon sa mga bersikulo kapitulos Biblia gimensyon ra unya lahi ang nasulat sa teksto, lahi pod ang gipanulti. Nganuman ang tao dadon sa ilang kaugalingong teorya, ilang kaugalingon nga theology, nga kung sa ako pang amigo ilang kaugalingong tontology. Nganuman tungod kay wa naman ay punto nga gisulti diha sa Biblia. Mao bitaw nga kami nag-ingon mi sa inyo, kung para sa inyo sayop ni ang among gisulti o gitudlo pinasikad sa Biblia, kaluy-a ang among kalag, tawagi mi, tiksi mi, sulti mi nga dili na mao ang inyo. Og unya kung sayop ni text dire kay atong basahon sa kahanginan ang insakto, pero kaluoys ginuhangtod ron, wa gyud nakahimo pag text nganuman kay sila mismo sa doktrina nga ilang gidala dili sila kapamatuod ni ana nga maoy insakto. Karon gisulti dinhi nga ang kasuguan na himong atong magtatagad ug mag-aagak ngadto kang Kristo aron ta pakamatarungon sa atong pagtuo, sumala sa gihisgutan sa Galacia 3:24. Unya karon pagbantay mo kay nganuman kay na ay mga taong wa nay kasuguan nagwali kunos pulong sa Dios, unya diha sa kasuguan nag-ingon man dili ka manapaw kay wa naman ang kasuguan. Sige tistingi kunog pagpanapaw o dili baka mapailan og concubinage or concubines. Unya tistingi pagpatay, tistingi pagpangawat og dili ka badakpon sa pulis. Nagpasabot nga ikaw may kalabutan sa kasuguan. Unya kung imong hunahunaon, kung imong basahon ngano man gyud nga magpatuo ka man niining mga nanagwali nga wa nay kasuguan, bantayin ninyo ng inyong bana, bantayin niyo ng inyong mga asawa, kay naay mga taong nagwali way kasuguan, delikado ng mga taong ilang nawalihan nga wa nang kasuguan, tingali unya hinuon og mo resulta na sa inyo unya nga kinabuhi ning mga klasihas mga pagtudlo. Kung atong basahon sumala sa Buhat kapitulo sa Juan 10:26 ug 27 unsay gisultian ni Kristo, matud pa din ni Kristo sa 10:26 ug 27, matud pa ni Jesus, apan dili kamo mutuo tungod kay dili man kamo akong mga karniro. Tan-awa hingtuo bagod silang Kristo nganuman sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 17-18 ingon si Kristo nga ayaw kamo paghuna-huna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta, ako mianhi dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman niini. Og sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan walay pagasayloan bisan usa ka kudlit o usa ka tulpok hangtod nga ang tanan matuman. Tanawa ingon si Kristo, kamo dili mutuo kanako kay dili man mo kauban sa akong mga karniro. Busa kung duna may mga tao nga nagtudlo nga wa tay labot sa pagsunod sa kasuguan, dili na ikatingala, dili na ikahibulong kay matud pa ni Kristo, kamong di mo tuon ako, dili mo kauban sa akong mga karniro. Karniro nga, pero di lang kauban sa karniro ni Kristo. Unya nag-ingon sa 27, matud pa din nining bersikulo matud pa din matud pa, ang akong mga karniro mamati sa akong tingog
nakaila ako kanila ug sila nagsunod kanako. Imani ang mga iya ni Kristo, maminaw niya ug nagsunod niya. Na si Kristo kay nagsunod man, nagtuman mas kasuguan, anya ang iyang mga sumusunod nagpatuo kunhoy nga mga Kristohanon wa di ay magsunod. Ingon si Kristo, ang akong mga karniro nagpatalinghog kanako ug sila nagasunod kanako. Si Kristo nagsunod, nagtumas kasuguan, sila dili. O kana hinuon gipamulong man ni Kristo nga sila dili kauban sa akong mga karniro. So matinaw, Brother Alger, wala na mo ginalisod-lisod ang tao. Kaso nga lang sa mga pangatarungan ba nga kana bang palos, unsa ning palos? Palusot. Oh, kay ngano man unang-una patuuhon mo nga wa tay labot anang kasuguan tungod kay didto ra na sa Israel. Mao nay mga kumun kaayo nga mga pagtudlo sa pagkakaron. Karon niya, unsa man ang mga pagtudlo nga inyong nadawat kanang kumun? Nga mga pagtudlo nga wa man na sa Ginoo itudlo ng ilang gipanudlo. O niya kung atong basahon sumala sa unang hari 8:60-61 nag-ingon, aron masayod ang tanang katawhan sa kalibutan. Tandaan ninyo na, gi-address ni sa tanang katawhan sa kalibutan, pero ang ilahang pagtudlo wa tay labot sa pagsunod sa kasuguan kay didto ra na sa Israel. Pero gingon ni aron masayod ang tanang katawhan sa kalibutan nga ang Ginoo mao ang Dios ug wala nay lain, magmatinud-anon unta sa bug-os ang inyong kasing-kasing ngadto sa Ginoo nga atong Dios ug magtuman sa iyang mga balaod ug mga kasuguan sama sa atong gibuhat karon. Ang pagtuman sa balaod sa Dios, pagpatuman asa sa tanang katawhan, sa tibuok nga kalibutan. Pero ni ay nagpatuo nga mga magwawali, pero ang tao ilang tudluan sa pagsupak sa kasuguan. Ay pastilan mga kaigsunan, panahon na magyud unta gyud ni nga ang tao makadawat sa insakto ug klaro nga mensahe, pero unsa may insakto ug klaro ana nga mensahe nga ang tao wa man magtudlo sa kasuguan kay kun wa lagi labot. Karon si Satanas nagtudlo ba, nagtuman bas kasuguan, wa magduda lang hinuon ko ani nila da. Kay ang yawa si Satanas wa gina magsunod, wa magtuman sa kasuguan. Sila pod maupod wa magsunod, wa magtuman. Unya niingon si Kristo, ang akong mga karniro sila nagasunod kanako. Unya karon si Kristo nagtuman mas kasuguan, unya ang iya nagangkon nga iya wa di ay na kung atong basahon sa dinhi sa nang Juan kapitulo 2 kinini ang bersikulo 4, siya nga magaingon ako nakaila kaniya apan wala magbantay siyang mga sugo, kini siya bakakon ug walay kamatuoran. Wala ba mo manlimbawt ang inyong balhibo? Kamong nagsigig pabati-bati, kamong nagtudlo kunuhay sa pulong sa Dios, ug unya inyong tudluan ang tao sa pagsupak sa kasuguan sa Dios. Siya nga magaingon ako nakaila kaniya apan wala magbantay siyang mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Kang kinsa maning bakakon? Oy mabasa nimo na sa Juan 8:44, kamugikan sa inyong ngaman nga mga yawa kay ang yawa bakakon sukad pa sa sinugdan. Sa unsa nga nakapahimong bakakon niya? Ang pagsunod sa kasuguan. Nganong daghang tao ron wa magsunod sa kasuguan tungod kay dunay mga nanagwali nga watay labot sa pagtuman anang kasuguan. Sa laktod pagkasulti kining mga tawanaa, masudyaan unya ni, paninglan unya ni sa adlaw sa katapusan niya ng mga taong napatuo nila. Kay ang nag-ingon nakaila sa Ginoo pero wa magbantay sa kasuguan, bakakon ug walay kamaturan. Ang mga bakakon sayod ta nga iya na siyawa, walay kamaturan no Juan 10:4, hisgutan din sa nang Juan 14:6, ako ang dalan ug ang kamaturan. Ang taong wa musunod, wa mutumas kasuguan, bakakon iya siyawa, walay kamaturan. Ang kinsa ni kamaturan si Kristo. Busa walay Kristo, Christian without Christ. Unya karon
ang taong nagtuman sa kasuguan kuno hugaw sumala sa herbihanon jis unsa may nakapahugaw sa tao ang sala unya karon di na unsa may sala sumala sa Juan 3:4 ug 8 ang sala maong paglapas sa sugo ug unya ang nagpakasala meaning ang naglapas sa sugo iya siyawa nagisulti ni sa Biblia o iya siyawa bisag i-take note ninyo unya pagkahuman sa atong program inyo tan-awon basahon ni sa Biblia iya siyawa muna nga makadungog gani mo og tao nga nagwali kunuhay sa pulong sa Dios pero gitudlo ang dili na pagsunod sa kasuguan timan-i nga kini iya ni sila sa yawa ug naay diskumpiyado diharon sa mga naminaw andam rami nga matiksan among numbero 090914822259 pwede rang maka-text mo pwede rang makatawag mo og kinsay nahimong diskumpiyado sa inyo nga ang wa nagsunod sa kasuguan iya siyawa gipamatuod na sa Biblia busa tungod niya na higala sakit man o dili sa imong pangdungog apan mauni ka matuoran og wa na kinahanglana ang paglipod-lipod pa ang pagtago-tago tungod kay ang panahon talitapos na. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot o pagpatin-aw niining mga bahina. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So ato ni unang basahon mga higala ni ay mga nakita nato nga mensahe dinhi sa screen. Okay, niya si Jimmy Reyes. Mayong gabi Brother John o Brother Libby. Niya ni Asad atong nakita dinhi si James Lucis. Mayong gabi mga kapaglaom. Nabitaw offshot diri sa Bilyaba Brad. Kaya ang akong bro diri gidanina maayo gani kay wa mada. Okay, among ibalik ha, gisgutan ni kagabi atensyon mo, Negros, Leyte, bisan pa Dias Masbate, dinhiron sa San Isidro, ambot na pa ba ni ron, kay gitiksan ko diri, na mga offshot, magtiayo na sila dihang naa sa San Isidro, ambot nagstay pa ba na sila diha ron. Mga offshot, og dili manggali gid ninyo kayang harongon at tubangon ni mga offshot, please, tiksi mi diri. Kay amo nang atubangon unya sulti sila i-schedule pero kay kining mga tawo na muglikay-likay man kay nerbyoson man og naay muatubang sa ilaha ang ilang gusto nga tubangon kanang mga kaigsunan as hilit-hilit nga dapit unya ang dali na nilang mapatuo kay wa man ni sila ang ila ani dili ni pakigdait kundi pakigpahit wala nay simbahan kung tugutan ninyo na nga manulti na diha simbahan ang ilang dadun ana dili gina pakigdait pakigpat magkagubot gyud ang simbahan si testingin ninyo og schedule sultiig gyud nga manhi may og dili ba na mulikay ha tulin panas manatad mo lupad mo sibat na dili na kay ang tuyo gud aning mga offshot og mahimo pa lang hastang simbahan apilo nilang kuha dilang kay ang membro unya panahon ni ron nga angay ta nga magamping kay ang yawa na niguro gyud munag naay mga kaigsunan ha nga spiritualin ay sakit ang uban giubo-ubo gisipon-sipon ang uban nga kinini ang kuan unsa ni gihilantan ha ang uban na ay kuan ilang piangon muna ilang tiwasan ha unya kada dana na dito na sila sama na po na nilag kinaiya sige na pog pangdaot sa SDA so attention mo dia kamo dihang giduol nag mga offshot og di ninyo kaya man pananglit pananglit lang ba og di nyo kaya sige pahibaw ami unya schedule testingi kunon nyog ingon nga makigatubang bisila og musugot ba na daghan kay nag-alibay ngano man nerbyoso na salamat kayo sa inyo diha. Okay, ni Asad si Loida Agdalapis Tumakas. Good evening and God bless to all. Anya niya po si Sister Siring Hidokyo. Maayong gabi Brad John ug Brad Libby. Watching from Kanlimao, Tabuilan. Ay, nabalik na gid ay sila sa atin siring. Bon again magun ni Brother Libby. 1971. Unya, nagsiginig paminas tong programa. Naputismuhan ni sila. 2022 na. Ha? Anya, kanini ang 2021. Salamat kayo at siring. Ha? Salamat yung kayo. Nya, hope nga
tagaan gos Ginoo og oportunidad nga makabalik diha sa inyo niya. Nalipay ko katong nag-request gud panahon ta usas mga barangay official diha sa inyo naghangyo nga unta makaanha ta. So nalipay ko nga akong nabatian karon na bautismohan na sad kuno. Glory to God. Okay niya sad si Naomi Miliapis. Ano iyang minsay, good evening brother from Paradise Church, Sablayan Occidental, Mindoro. Okay, daghang salamat sa Sablayan Occidental Mindoro. Salamat nga nanay daghang naka-discover sa atong programa kay ubay-ubay na ta og na-receive diri nga taga Mindoro. So kasagaran ko diha pud unta Tagalog man na pero Cebuano gid siguro mo. Thank you so much. Daghang masang Cebuano nga hindayo nga to. Yes, oo. Pero kasagaran ko diha sa Mindoro Tagalog gid na ang gamit ya. Okay niya po si Erwin Juanes, maayong gabi mga igsoon from Iyosan, Almeria, Biliran. Ani ato po nakita din si Alvi Lion Nabas. Good evening, Brad, watching from Valencia, Bukidnon. Maayong gabi inos taga Valencia. Wow, daghang salamat sa taga Valencia, Bukidnon. Maayong gabi di Sister Alvi Lion Nabas. Okay, ato ning likatan pagtan-aw sa dampikas nga screen. Ato ning basahon ning mga nahipuno nga nag-like. Okay, atong nakita dinhi si Edelberto Higante Sumalinog, ni Apos Con Guande, Naomi Miliapes, Jibne Jeris Malate, ni asad si Agripino Dakal, si Nats Lucero, si Dinis Carillo, niapod si Brother Rando Itang Olingay, ni asad si Ginny Arrogante Baptista. Ato sa nakita si Meredith Valenzuela Fuentes, ni asad si Bing Punay. Arita sa na mga nag-heart, ato ni tanawon. Ato nakita din si Gabriel Dominado Porrado. Sila si Jima Espinosa Dalom Pines. Ato po nakita si Ja Aligado Nolia, Milmar Escalicas, po si Brother Senio Muniz Tequelio. So nakita si Sister Marisol de la Cruz, las Brother Edic ni de la Cruz, si Daniel Jess Flores Arnijo, niya po si Jimelin Gomez Tikling, niya Isabel Boratso. Okay, niya po sila si Sara Katampatan, niya si Florida Sigarino. Mao ni ato mga nakita higala na hipuno nga naglantaw sa ato nga tulumanon. So padayon ta mga higala sa paghatag og tubag sa pangutana. Yun sa to paghanay, Brother John, ang pangutana. Okay, mao ni ang iyahang kuan Brother Lebe asar batong atong okay, diran cellphone. Mao ni ang iyahang paghanay sa iyahang kinini ang pangutana. Kadali lang kay Okay, ako sa ring basahon ba John kang Yes. pari nimi. Mayong gabi ninyo pari John og pari Lib. Sagdi lang na ninyo si Alger pari John og pari Lib. Wala gyoy Alger nga butan pulos jud nag mga Alger mga baliko og utok sakto jud nang kulang pari nimi ni. Gikanis sa gikanis na ilo no. Salamat sa imong contribution pre. Okay, nakaplaga ni ba John? Okay, di na Brother Lebe. Sa Biblia, ang Diyos naghatag sa sayon nga paagi alang sa ikaluwa sa tao. Ang pagtuo ug ang bautismo, Marcos 16:16. Pero kamo daghan pang chichiburitse, inyo pang lisod-lisoron ang tao sa kasuguan. Salamat si Algerne. Okay, daghang salamat Brother Alger no. Nindot na imong pangutana sab kay mao masad na ang ning abot sa imong unahuna, so amo nang gipasalamatan no. Kanang pagisgot nimo nga kanang lisod-lisod ang gingon sa Biblia, motuo lang ka magpabautismo
maluwas. Naman mabasa nato sa Marcos 16:16. Ang motuo og magpabautismo maluwas apan ang dili pagahukman sa silot. So kanang word ang motuo naglangkob na higala sa pagtuo kung unsay naas Biblia nga gisugo. Di lang kay naghisgot na sa pagtuo ngadto kang Kristo, kundi mituo pud ta sa iyang pulong og mituo ka sa iyang sugo, no? Karon lisod ba di ay na ang pagtuman sa sugo sa Dios? Wa mi ingon nga nagtudlo mi nga naglisod-lisod sa tao. Biblia higala, wa mi nagtudlo og amo-amo. Ang among gitudlo, ang gitudlo diha sa balaan na kasulatan. Wa mi nagtudlo og amo-amo nga naman kay sa atong mabasa bitaw kining gisgutan sa unang Juan 2 versikulo 4. Nag-ingon ang atong mabasa ang ilhanan, naghisgot ya nga siya nga nagaingon nakaila ako sa Dios apan wala magbantay sa iyang mga sugo bakakon kanang tawhana og wala kaniya ang kamatuoran. Ang Biblia nagsulti matupas pulong sa Ginoo ang tao nakailag Dios or mituo siya Dios apan wala magtuman sa mga sugo sa Dios bakakon kanang tawhana og wala kaniya ang kamatuoran. Buti pa sabot ang tao nga tinuod na kaila og tinuod nagtuo ngadto sa Dios kay moto maluwas na ba? Ang tinuod mituo, ang tinuod na kaila dili mula pa sa sugo. Nga naman kay ang dili mo bantay sa sugo sa Dios matod pa sa atong gibasa bakakon kanang mga tawhana og wala kanila ang kamatuoran. Pagkadelikado ana. So igo lang ganitang mituo mga higala. Unya dili ta mutuman sa pulong sa Dios na bakakon ta atubangan sa Ginoo. Aron nita mahimo bakakon ang atong buhaton mutuo ta. Tan-aw nato kay pagtuo man ni og bautismo. Anita sa pagtuo mga higala. Nag-ingon si San Pablo sa Roma 3:31, nag-ingon San Pablo, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa atong pagtuo? Palayo ka na, hinunoa, ipabarog nato ang kasuguan. Di na pwede nga bulago na ang pagtuog kasuguan. Ingon si San Pablo, ipabarog hinuo nato ang kasuguan. Kaklaro ako tono. Gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa pagtuo? Ingon si Pablo, palayo ka na. Ato hinuong ipabarog ang kasuguan. So higala ang tao nga nagwali nga mituo o niya di na mutuman sa kasuguan, kasumpaki na sa pagtulunan nga gitudlo diha sa Biblia. Ngano nagtudlo may kasuguan? Tungod kay naas Biblia. Ipabarog ang kasuguan sa diha nga ang tao adunay pagtuo ngadto kang Kristo. Nganong kinahanglan man ang tao mutuman sa kasuguan sa dihang naa siya pagtuo. Ang pagtuman sa kasuguan higala mao ni makita nga bunga sa imong pagtuo. O tuo gani ka sa Dios, simple mo alain imong buhat. Musunod ka gisugo sa Ginoo. Ang imong buhat dili musumpaki sa Dios nga imong gituhuan. Kay si Santiago nag-ingon sa 2 versikulo 7, patay ang pagtuo kung ang iyang binuhatan na bulag, walay binuhatan. So mag-uban yun na, tuo ka o niya mutuman ka, kaningos Pablo, ipabarog nato ang kasuguan. Nga naman di agita mutuman sa sugo, samtang mituo ta. Ang dili pagtuman sa sugo, gidefine for us Biblia. Gitudlo sa namo, kay mamanig sa Biblia. Sa unang Juan 3, versikulo 4, ang giingon sa Biblia, ang pagpakasala mao ang paglapa sa sugo, kay ang paglapa sa sugo sala.
gihatag ang definition higala sa sala. Matod pa sa Biblia, ang sala mao ang paglapas sa sugo. Ang tao nga mituo kang Kristo nadawat niya ang kapasayloan sa iyang mga sala, kinahanglan ng tawhana muundang sa pagpakasala. Unsaon pag-undang pagpakasala ay tumanon ang sugo. Kay kung dili muundang pagpakasala, delikado higala. Kisa may manag-iya na. Kung dili ta muundang pagpakasala, maglapas ang sugo lagi kay adi na tamutuman kay nito o nata. Atong basahon sa versikulo 8 unang Juan 3:8 sa pulong sa Dios nga Biblia. Kadtong nagapadayon sa pagpakasala o paglapas sa sugo, iya ni Satanas, kay si Satanas nagpakasala man usab sukad pa sa sinugdan. Kinsa day manag-iya nato sa diha nga nagpadayon ta paglapas sa sugo? Klaro ang Biblia nagsulti, ang manag-iya nato si Satanas. Nga naman kay si Satanas nagbalinapason pod sa kasuguan sukad pa sa sinugdan mga higala. Ambot og kinsay naghandom natong ayan ni Satanas? Nagtuo tas Ginoo niya dita mutuman. Nagdahom tang yes Ginoo. Pero iya ditang Satanas. Muna mga gusto na, sige tuo lang mo, alam mong tuman sa sugo. Kay lisod ka lang tumano ng sugo. Biaton tanaw ng Biblia be, og lisod bang tumanon ang sugo? Sa unang Juan 5 versikulo 3 sa atong mabasa, ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios mao kini, gituman nato ang iyang mga sugo og dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Gitinaw sa Biblia higala, ang ilhanan di ay nga gihigugma nato ang Dios, gituman ang iyang mga sugo og dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Buot ipasabot mga hinigugmang kahigalaan, sayon nga tumanon ang sugo sa Dios sa diha nga ang tao adunay paghigugma sa Dios. Lisod lang tumanon ang sugo kana kun wala tay gugma. Sayon ra ngano nagtudlo ming tumanon ang sugo tungod kay naas Biblia. Og ang bautismo higala sumala sa buhat 2:38. Nag-ingon si San Pedro, pagpabautismo kamo alang sa kapasayloan sa inyong mga sala. Unsa sala? Paglapas sa sugo. Human ta mapasaylo, aw din ta magpakasala, kay magpakasala ta iya man ta siyawa. So among ipahinumdom labinas ng utana karong gabi na. Kung ang imong prinsipyo tuo lang higala wa ng sugo, tuo ka unya na bautismo nagwasa nimong sala, oy undang po kasala. Kay nag-ingon ra ba ang unang Timoteo 6 versikulo 14, bantayan ang sugo hangtod sa pagtungha ni Ginoong Kristo. Hinaot pa nga ato nasabtan ang pulong sa Ginoo, wa naman tayo panaw ni gala sa di pahingpit a puso natong tulumanon ni ang atong theme song. Okay mga gala, magampo kita. Mahigugmaon og dalangpanan nga Dios, daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Panalangini ang tanan nga mga nagapaminaw, dadas kahayag